Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nasa pinimo. Maigsoon atong daygon ug pasalamatan ang Dios sa mga grasyang iyang gihatag kanato. Ug karon kita maandam sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol una kita sa atong mga sala. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo, ipakita ang imong kaluy, o luwasan kami, Kristo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, ipakita ang imong kaluy, o luwasan kami, Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluyi ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sa dihang ang hari sa Ehipto, gisuginlan nga nanlakaw na ang mga Israelita, na usab ang huna-huna niya ug ang huna-huna sa iyang mga opisyal, bahin sa mga Israelita, ug sila miingon. Nganong gibuhian taman ang mga Israelita, ug wala hinuon kitay mga ulipon? Unya giandam sa hari ang iyang karwahing igugubat ug ang iyang mga sundalo alang sa gubat. Gidala niya ang 6 kagatos sa labing maayong karwahe ug ang uban pang mga karwahe nga gidumala ug mga opisyal. Gipatig-a sa Ginoo ang hari ug gikukod niya ang mga Israelita nga namiya uban sa panalipod sa Ginoo. Ang mga Ehiptohanong kasundaluhan, uban sa ilang mga karwahe, migukod ganila, ug hiapsan sila sa ilang gikampuhan, daplin sa dagat nga pula, duol sa Pihahirot, ug sa Baal-Sepon. Sa dihang duol na ang hari ug ang iyang kasundaluhan, nahadlok pag-ayo ang mga Israelita, ug nagpakitabang sila sa Ginoo. Miingon sila kang Moises, gidala mo ba kami aron mamatay dinhi sa kamingawan, kay wala nay lubnganan kanamo didto sa Ehipto? Tanawag unsay among gidangatan. Dili ba nagpasidaan man kami kanimo sa wala pa kita manglakaw nga mahitabo gayod kini? Giingnan kanamo, pasagdi lamang kami nga magpaulipon sa mga Ehiptohanon.
Maayo pa nga magpabilin kami nga ulipon, kaysa mamatay dinhi sa kamingawan. Miingon si Moises sa katawhan, ayaw kamo kahadlok, liguna ang inyong huna-huna, ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo niining adlawa, aron pagluwas kaninyo. Kanang mga Ehiptohanon, dili na ninyo makita pag-usab. Ayaw lamang kamo kabalaka, kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang kaman kanako? Sultihi ang mga Israelita, pabadayuna sila sa unahan, iisa ang imong sungkod, ug ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat, aron mabahin kini, ug ang mga Israelita makalakaw sa mala nga yuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohanon, aron gukdon nila ang mga Israelita. Og sa ingon, kapasidunggan ako sa akong kadaugan, batok sa hari sa Ehipto, og sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga Ehiptohanon, nga ako ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan ko ang Ginoo, kay mahimayaon siya diha sa kadaugan. Kabayo o karwahe, iyang gitambog ngadto sa dagat. Ang akong kusog ug akong kaisog, mao ang Ginoo. Ug siya nga akong manunubos, siya ang akong Diyos, daygon ko siya. Ang Diyos sa akong amahan, ako siyang bayawon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Ang Ginoo usa ka mangguguban, Ginoo ang iyang ngalan. Ang mga karwahe o kasundaluhan ni Paraon, iyang gilubong sa dagat. Ang mga kadagkuan sa iyang mga punuan, nalumos dito sa dagat nga pula. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gitabunan sila sa mga tubig sa baha, natundag sila ngadto sa kahiladman, ingon og usa ka bato. Ang imong tuong kamot o Ginoo, bantugan diha sa gahom. Ang imong tuong kamot o Ginoo, nakabungkag sa kaaway.
awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Pangita ang harian ug ang katarong sa Dios, ug ang tanan igadugang kanimo. Hallelujah, hallelujah. Pangita ang harian ug ang katarong sa Dios, ug ang tanan igadugang kanimo. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa pinimo. Kinutulo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himiyaon ikaw, O Ginoo. Unya pipila ka magtutudlo sa balaod ug mga Parisiyo miingon, magtutudlo, buot kami mutan-aw kanimo nga maghimog milagro. Pagkadautan ug pagkawalay pagtuo sa Dios sa mga tao niining panahona, mituaw si Jesus. Milagro ang inyong gipangayo kanako, dili ako muhimo niini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo, maura ang milagro nga nahitabo kang Jonas nga propeta. Ingon nga si Jonas tulo ka adlaw ug tulo ka gabii didto sa tiyan sa dakong isda. Ang anak sa tawo usab tulo ka adlaw ug tulo ka gabii sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninive mamangon ug musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Jonas. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya kaninyo, kay mipanaw siyag katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Mga igsoon, mao kini ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Dayon ikaw, Kristo. Maayong gabi kaninyong tanan, mga igsoon. Sa atong Ebanghelyo, gipahinumduman ta sa atong Ginoo sa mga labing mahinungdanon nga butang sa atong kinabuhi. Ug mao kini ang paghinulsol sa atong mga sala, pagbag-o sa atong kinabuhi, pagsalig ngadto kaniya. Ang mga magtutudlo sa balaod, ingon man ang mga Parisiyo, nangayo og milagro, nangayo og mga ilhanan. Apan miingon na atong Ginoong Jesucristo, pagkadautan ug pagwalay pagtuo sa Dios sa mga tao niining panahona. Milagro ang inyong gipangayo kanako, dili ako muhimo niini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo mao,
ang milagro nga nahitabo kang Jonas nga propeta. Mga igsoon, kini nagpahinumdom diha sa nahitabo sa kinabuhi ni propeta Jonas. Human siya makasinati sulod sa 3 ka adlaw 3 ka gabi sa tiyan sa isda, ug didto siya nakaplagan sa Nineve, ug iyang gisugdan ang pagwali, pag-awhag sa katawhan sa Nineve, na kinahanglan nilang maghinulsol sa ilang mga sala ug magbag-o sa ilang kinabuhi. Ug ang mga taga Nineve mitubag niya ng maong pag-awhag ni propeta Jonas. Naghinulsol sa ilang mga sala, nagbag-o sa ilang kinabuhi. Ug mingon nga atong Ginoo, wala ko'y ilhanan o milagro nga ihatag kaninyo gawas sa nahitabo ni Jonas, ni propeta Jonas. Diin ang katawhan sa Nineve mitubag sa awhag ni propeta Jonas. Ug miduga nga atong Ginoo, hibaloi nga ani adinhi mas labaw pa ni propeta Jonas. Mga igsoon, kini mao ang buhing pahinumdom kanatong tanan tungod sa daghang mga kahigayunan nga gihatag sa Dios kanato aron atong mabatunan ang hingpit nga paghinulsol sa atong mga sala, pagbag-o sa atong kinabuhi, ug pagpuyo nga puno sa pagsalig sa Dios. Matag adlaw sa atong kinabuhi, ang Ginoo nagpadayag sa iyang paghigugma kanato, ug iya tang gilig-on sa iyang mga grasya sa daghang mga kahigayunan, din maumol ang atong hunahuna ug kasing-kasing diha sa mga pagtulunan nga dalaygon at tubangan sa Dios ug sa atong isig katawo. Apan kung dili ta magpakabana sa daghang mga kahigayunan nga gihatag sa Dios kanato, then sa panahon sa paghukom, ang katawhan sa Nineve musudya alang kanato tungod kay sa gani sa gamay nga higayon pinaagi sa pagwali ni Jonas, sila man ay naghinulsol sa ilang mga salaong nagbag-o sa ilang kinabuhi. Apan kita sa kadaghan nga mga kahigayunan gihatag kanato, kung magpabilin tang tig-a sa atong hunahuna ug kasing-kasing, then sa katapusan kita ra gihapon ang maalaot. So mga igsoon, ablihan nato ang atong hunahuna ug kasing-kasing. Sayod ang Dios sa daghan natong mga kalapasan. Sayod ang Dios sa atong pagkatawhanon. Apan ang makapahimuot sa Dios mao nga kita andam nga maghinulsol sa atong mga sala o
maningkamot inubanan sa iyang grasya sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Og nianang pagiha atong mahuptan ang naghingaping mga panalangin ug grasya, bendisyon sa Dios kanatong tanan nga naningkamot sa paghulma sa atong kaugalingon ngadto sa atong ngadto sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Diin taliwala sa atong pagatawhanon mudanag ang kinabuhing Diyos nun. Taliwala sa atong mga kalapasan mudanag ang usa ka kinabuhi nga mapuanguron, maluluyon, mahigugmaon, mapasayloon. Para nako maigsoon, mauna ang timailhan. Diin kita naningkamot sa pagtubag sa awhag sa Dios kanato ang tanan, sa paghinulsol o pagbag-o sa atong kinabuhi tungod kay anaa sa atong kasing-kasing ang atong buhing pagsalig sa Dios. Manindog kitang tanan ug atong ipadayon ng atong mga pag-ampo. Diha sa pag-ampo mudangop kita karon ngadto sa Amahan ug pangayoon ang grasya nga maoy mubag-o sa atong kinabuhi. Moingon kita, Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan sa walay pagkakapoy magdala sa Dios ng mensahe sa paghinulsol ngadto kanila nga nangita sa Ginoo uban ang matinud-anong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga sama sa mga lungsuranon sa Ninive, isalikway nato ang atong daotang mga kinaiya ug mobalik ngadto sa Dios uban ang mapaubsanon ug mahinulsulong espiritu. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pamilya ug mga katilingban sa kanunay mangita sa kalinaw, kahiusahan ug pagpakighiuli. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton makakaplag og kasiguruan ug gugma gikan kanila nga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga matuuhong mihalin na makakaplag og kapahullayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan sa tanang katawhan, gihatag mo kanamo si Jonas nga timailhan agig pasidaan sa pag-abot sa imong anak. Sukad sa tanang katuigan, nagbuot ikaw nga ang iyang pagkabanhaw, maghiusa kanamo nganha kanimo hangtod sa hangtod. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa dayeg pagmay siyang ngalan alang usab sa atong abeslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. Ginoo,
Ikaw ang naghatag kanamo ni ining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga dusa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ayog matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat ug ipaambit nimo kaming tanan sa imong mga bahandi. Bisan tuod siya Dios, iyang gihubo ang iyang himaya ug pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo didto sa krus. Ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi nga walay katapusan alang sa tanan nga nangalagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta ug nagdaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo nga among Santo Papa, ni si Palma among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, Amen, Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunupos. Sa imo man naging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay man naa kaninyo. Manaw sab kanimo. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Panagdait manaa kaninyo. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawag tang sa sala, sa kalibutan kaluhoy, kaluhoy kami. Kordero sa Dios nga nagawag tang sa sala, sa kalibutan kaluhoy, kaluhoy kami. Kordero sa Dios nga nagawag tang sa sala, sa kalibutan hatagi kami sa kahalinaw. Mao kini ang atong Ginoong Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang langitnong bangkiti. Ginoo, dahil ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo mag-aamping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita.
O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo ug bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bulahan kadtong nangamatay diha sa Ginoo, itugot nga mupahulay sila gikan sa ilang mga kabudlay, kay ang ilang mga maayong buhat naguban kanila. Pahulay nga dayon ihatag kanila og Ginoo, Ug ang kayang way pagkapalong mo na nagunta kanila hantod sa kanturan. mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang ilang kalag ug ang kalag sa tanang matuohong nangamatay tungod sa Dios nung kaluoy, mupahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Unasab kinimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. At unang nahalad ang santos nga misa, atong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.